magngit-ngit ang panahon mga kaidol. Nya, ang iyang kabugnaw sa adlaw. Okay ra mga kaidol. Sugod sa tani mga kaidol. Sige lang sa kasoy. Balik na to tunggi trabaho mga kaidol. Ya. Nana mo ta sa sirak mga kaidol. 27. Ya, verse niya. 11. Ngadto sa 15. Ang title ani mga kaidol. Ang binuang nga sulti. Kung ang mga tao nga reliyoso magsulti sa ilang isulti, kanunay nga adunay unod. Apan ang mga buang-buang nga mga tao sa kanunay nagasupak sa ilang kaugalingon. 12. Kung mahitapon ikaw sa mga tao nga kwanggol, pangita og balibad sa pagbulag kanila, apan kung mahitapon ikaw sa mga tao nga butan, pagpabilin uban kanila kutob sa imong mahimo. Mao ni mga kaidol, mangita ta kanang mga taong katarong daig sulti, dili ta mahitapon na ng mga buang-buang. 13. Ang mga sugilanon nga isaysay sa mga buang-buang nga mga tao makadaot og himuon nilang katawanan. Ang labing mangilad nga sala. 14. Kung maong mga tao manunglo, igo na kini nga makapanghilaot sa imong balahibo. Og kon musugod na sila sa panaglalis, ang imorang mahimo mao ang pagpanampong sa imong mga dalunggan. 15 mga kaidol, panapos. Masakit ang pagpamati kanila nga manag ininsultuhay ug ang maong daotang mga pulong musangko ngadto sa paggamit sa kusog. Tinuod na mga kaidol. Dili na pwede mamakak ang atong Ginoo nga si Kristo. Tinuod na tanang gisulti dire sa balaang kasulatan. Salamat mga kaidol. Pagtanaw ninyo sa akong video mga kaidol. Maayong hapon ninyo dira.